Problema pag nato kay every new leadership, new policy na sad, new ano na sad, projects or something, ana ba? Muna ako nakita ba nga babag nga as a whole. Again, amo ning gisulti kay kani nga sistema di man isa ingon nga sa Cagayan de Oro whole system nganita as a government sa tibuok Pilipinas. Munang makita ba nga munang hina atong progress ba? Government and public. Government wala mi private ano kaning amo we're just sharing mo gini nga kahitabo. Wala mi nanaway sa ano pero mo ning nga kahitabo by promise. Yeah. Before ta magbuhat og policy for the entire Philippines, the entire country, let's start first sa atong own system. Yeah. True. Ba? Kanamang sa atong own sistema ba? Kanamang dili sa ta mag-una kanang Dapat ang government offices palang daan mo'y number one follower sa rules and regulations that they created. Correct. Okay. English na ni Bay. 1, 2, 3, 4. Welcome back to the podcast. Welcome to Gwapo the tong podcast. venue ba? Lami karon din sa Tom and Tom's Coffee diri sa Uptown. Oops. O sa atong pag-recording gwapo kay busy magini siyang coffee shop. Yes. Pero karon at least murag medyo di pa kayo daghan sa timing nata karon. Yes. Pero kuan tanawa hangad mo sa taas. Wa pa kalanding ang atong spaceship. Landing. Pabaliktad yung paglanding. Hi guys, welcome sa Bitok-Bitok Podcast. Kauban si Sam, Master Poppy, of course si Drew Dalapo, Galupo. O Konsehal Bernie here and nami karon sa Tom and Tom's Coffee. Bago lang ni sila nagburag balik, di ba? Burag nag-renovate, mura na something ibuhatan karon they're back and anak kalami ron sa Tom and Tom's as early as 7 a.m. Yeah, open na sila. So kamo mga uptowners, kung medyo traffic, gusto mo mamahaw gusto na mo mamahaw and mag-coffee. Yes. Diri na mo sa Tom and Tom's. Diri na. Dako kayong parking lot, dako kayo ang area. Sakto kayo kay kuan man, di ba? Kung diha ang balay sa pueblo. Diri na. Kayo. Diri na mo tanan. Tapos actually nakahurot na ko ganina og vegetable salad. Healthy lifestyle. Pila tong sugar karong adlaw? 120. Ayan. Wag. Improve. Tapos no coffee kay ang uric mo saka so tea. Parang uric mo na og. Murag kiang ka ganina. Hindi ko sure. Okay. Anyway. Murag nagkiang-kiang ka ganina. Unsa to? Medyo nasubrahan siya gabi ni Ma'am Lee. Nakakaon mi sa street foods. Lami kayo ang street mga foods. kikiam, mga squid balls. Sumoton ng hupong ang tuong kanina. So lami kayo ang sakit di ay, sakit. Sakit, bro. Lami. Dili, nakiyang-kiyang ko para makita niyo kung bago akong shoes. Wow. Lemon kinesu daw na ang imuha. Kasi tawag ni? Lemon ginger? Lemon fresh tea. Kaya ako naandang yung panty ramang yun. Wala na sa inyo yung uric sa coffee. Dito siya sa street food. So, moto nga, murag ni action na po sakit. So, chinloktong na sad. Chinloktong. Very quick lang ba? Ato na i-share. Unsay tambal na inyo yung tested na if kana akong imnon, effective sa inyo ha? Nasa top Bisag ko ba? unsa nga sakit ni siya? Bisag unsa nga sakit? Bisag unsa nga sakit? Ay di ay ba? Ako, tama. Pareha tabay. Ako una, kung basta mga pain reliever, mga arthritis, sakit, chinloktong, Chinese na siya. As in, mawala yun. After an hour, 2 hours, makalakaw na lang kabalik. Gabi nga pain reliever. Ako man lang gisearch sa Google. Para sa ilang, mura man siya Chinese pain reliever. Nga mura siya herbal sa ilang. Pero mawala yun by promise. Imong tiil. Ang sakit. Ang sakit. Ang sakit. Pero kung sakit sa heart, I don't know. Tapos pareha mi ni Master Poppy, pag sit-on, nasa top. Ako pagaw. Pagaw. Sa nasa top mo? Asin? Marest ang In fairness, ba ka nang sit-on ka, mag nasa top ka, medyo dokaon man ka, tapos ako makatulog ka, pag mata ni mo, gun. Babay. Mao lang yan side effect. Kay kung Doka mayo kayo. kag-event, yan nagdasa top ka. GG. Yan talaga sa event mo. Gusto na ka na event. Mo lang kay murag katulgon jud ka. Ay, hinay yung energy. Itaas mga kaway. Mura magkagubog siya. Pero grabe na, in fairness, nasa top. Kamo, tambal. Ako Ay, sorry, mga bata-bata pa man mo maintenance. Wala mo man mga hindi pang tumar na. Kuan labad sa ulo, back pain or anak kay Advil.
Pero dili na ko siya go to gyud. Kay gusto ay isog manggod ang ibuprofen. Wala mi dili ni sponsor na pero Advil. Yeah. Ikaw mismo ana, ikaw mismo. Pero dili siya always good. Pero kung pahilot naman sa husband. Pangyabo ko ni tanan. Pangyabo ko. Sana Ala si Paulo sa ugapon lang gimingaw na ko hilot ni. Kita na siya nga naghaplas sa timong daddy. Kabulo day ka mo hilot. Kung nagkatanawa ko story, nagilot ko sa akong daddy. Pero lahi man ang hilot. Sa daddy, ana man ang kang daddy, ana. Kang Paulo, ano man na? Ayaw gid ko kumpiyansa sa mga hilot sa bana. Kay kani mo'y magnanakaw gid. Kaning kumagko. Muna yung pinakamagnanakaw. Musiwil. Primero anak pa na. Matingala ka, upat na lang. Nailay yung tumong ni gani. Sorry. Hyper ka ng severe na ginakakuan. Omeprazole. Ha? Omeprazole. Liquid na or tablet? Tablet. Ay ka na capsule. Ay kanang kuan. Gastritis. Ay kuan mo nang kuha. Sige to kong liquid. Nakita akong likod sa Gaviscon mo nang kuha. Pikatan ra na sa kuntiyan. Ginoo ko. Wala i-fix mo ang Gaviscon. Sure, ma'am. Strong naman dyan ang omeprazole. So kung magliuk-liuk ka, mag-anana ka, hyper kay kasanan, mag-inom ka? Lay ng hyper. Kana manggunguan, hyperacidity. Dili hyperactive. Ingon nila. Kaya kanang labi na medyo line. So, kanang liquid, wala sa mo ni effects. Wala gina siya effect sa kuha. Ako, Gaviscon. Okay na ko, ano. Gaviscon sa nung pag medyo line lang, medyo ano. Marag kang pag-ana. na mo efficacy. Pero nga naman sa mga hyperacidity ka. Kuan makuhili kay kung mga spicy foods din ka ng mga kuan. Basta gikag basketball daw, medyo aslo man. Ano din? Why? Kasi tabi ko sa mga kumakain. Ganan ko sa ilang socialite ilang mga mga pabaso. Anong mga order ninyo? Saan mo doy? Kani siya sa banana yogurt smoothie. Wala yogurt. Ha? Banana green tea. Green tea smoothie. Banana o green tea gisagol? Sinasabi ko talaga sa iyo. Lami? How is it? Pag student na kayo magbayad ta. Kira? Lami ra? Okay siya in fairness. Wow. Nabalaka. Not too sweet pero padulong banana. ko na depress nga mo ingon nga wa na kay coffee. Pero at least kung sa mga coffee shop nga ga-offer og dili ra pod coffee base. In fairness, sarap ito, Ako kuan ni ako. Banoffee. Banana coffee. Yummy na siya. Tinod? Yummy na. Sinasabi ko talaga sa iyo. Banana coffee? Sige nga. Kanay mo, sa'yo mag-order ni mo coffee. Caramel macchiato. Simple lang, basic. Lami kaayo siya. Pambright man ko daw na. Muna dapat ito imnon. Saan pag-pronounce? Caramel macchiato. Macchiato. Yeah. Kung lalaki nga kiatan. Macchiato. Kung babae nga kiatan, macchiata. Ano sa history sa Tom and Tom's? Sa lalaki, macchiato. Pag sa babae, macchiat yapon, no? Ano to ha? Franchise mo na yung Tom and Tom's, no? Yes, this is a South Korean brand. Wow. Yeah. South Korean brand? Sa District 2 sa Korea. Sorry, dili siya District 1. District 2 man, wala voters. Seryoso. Sorry. Bantong rang kapi, lasang samgyup. South Korean din siya, Tom and Tom's. Oh, amazing. Basta kay sa to siya, Apgujeongdong District. 2001 pa ni siya dito sa Korea. Amazing. So franchise gid ni diri sa Uptown. I think wa may lain Tom and Tom sa Cagayan de Oro kanila diri sa Uptown. Alam mo usa sa akong gi-amaze dinhi. Tanawa ilang mga floor. Abunda og saksakan. Yeah, tinuod. So kung mag-opisina ka, tapos mag-ani lang ka, tapos mag-laptop lang ka, tadi ka mag-order, baga kag naong. Sorry. Pwede na gid ka. No, tanawa, no? Pwede ka sa mga murag ila pong gi-categorize. Na isa dito for meeting, kay murag cubicle lang isa. Oh, nice. Napoy murag diri ka nang getting to know each other. Kani siya murag getting to know each other lang ni. Napoy ka nang pang solo lang, kanang medyo medyo pasulyap-sulyap lang ka. Wa kay pa na murag da kasam, ha? Pero mahalin ka na kay. Guwapo mo na yan, pang prenup ba yan ang mga ingana kay naabita mo dito sa window. Pwede, prenup. Dito lang. Dito natapos ang podcast. Bye. Sorry, nawadan kag vote sa ato gamay.
Nakuhaan ka voters. Pag ay, maulang. Pero distrito man to, okay ra to. Okay. Before matulog mo ng prenup. Nabugo ko gamay. Lain ang effect ani. Uy, lami. Pero Korean din ha? Tom and Tom's? Ha? Korea, South Korea. Nag-order pa daw tag food. Silingan si Tom og si kuan lugar Tom. Og si Tom? Dili, nagbulag na si Tom and Jerry mo ng Tom and Tom's na lang. Si Tom, og siya ra pong kaugalingong giunay na lang niya. Tom and Jerry mo dato, pero Wala may nag-order pag food. Palihog lang ko, Juan, please. Giingnan ka na kanina ha katong katong pinakalami garlic nila og pinakamahal. Please, please. Wala mo nag-order og food? sandwich. No, sa day mo. Gwapo man to ilang katong pizza nga kuan. O kato dayong unsa to atong gipili ma'am katong lami kay sanan? Garlic cheese. Di kato yung gang nun. Garlic cheese Katong na na ba? sandwich. Yeah, kato. Garlic. Cheese sandwich. Yeah. Garlic Okay. cheese for everybody. Before sa atong topic, please gusto lang ko na i-share sa grupo. Bay, nindot yung incognito, bay. Incognito. Oo, Na-amaze ka diba? na-amaze. Bay, na-amaze ko sa incognito. In fairness to Daniel Padilla. Oh, di ay. Wapa kita. Wala pa. Wala pa. Grab pa. by pang-action star. Tapos, nawala na tong, kapag ka lang the Filipino style nga, tush. Ay. Oo, okay, step by step. Wala na siya. Day. O kana pong sumuko na kayo. Wala na. Ta in fairness bay, kana bang ang mga angle sa mga camera, medyo nag-improve na taba. Which is ako para na ako bay. Dapat yun, diya na gid ang focus na to ba kay dili man na special effects. So biyang mo yun, kung special effects man dako magigasto, di ba? Sa mga editing or something. Bisan pagbuto pa lang sa isa ka kuan. Ana, do na pagyapoy mga ana nga to sa Pilipinas pero mo lagi ang budget mo. May man lang lang nasod kay worldwide man ilang market so kaya sa budget. Mag-budget man gina magmatra, mabitaw na iuban nga kantsawang anong nag-green screen kay siyempre dako magasto, di ba? Anyway, ang mga angles by mga action tapos Kita na mo? Tana mo, by Kayla Estrada. Ang anak ni Janice, di nagiday tiyanak ang anak ni Janice. Actually, yung channel sa una. Di ba siya nga, Hi there. anak ni Janice, Amazing. di ba? Oh my God. Tiyanak mo to yung anak ni Janice. Karon di by grabe siya bay, sexy, maayo kayo. Grabe bay. Mo yang gitutukan, Ma'am Ling? Action star. So, previous yung mga teleserye, mayo Inspired ko maglaba. Ako di ay. Sumuna siling okay ra gyud siya nga mo tan ako kang Kayla Estrada, Maris Racal. Wala pa ni gawas si Maris. Wala Dugi pa. kay siya mo gawas. Uy. Gusto Inaabangan. idol Maris Racal. But by in fairness by improving. Unsa kay- Hopefully lang ani lang ko na siya no. Hopefully lang gid nga mag-evolve sad gyud ang mga viewers. Kay kaning ilang action scene, ma-insecure si Coco Martin bay sa Oo. Mao ba? sa Pwede. iyahang Pwede FPJ's competitive road, siya ba? pakimamangan. o sa na iyahang konon tondo asa? Sa na iyang konon? Batang Quiapo. Batang Aba, kaya po. Sinasabi ko talaga sa iyo. Batang tondo. Tondo ang batang May utala akong panday gani. Na wrong. Di, Batang gigapanan Quiapo. na. I'm sure may gisunod naman sila karon sa Free TV. Ma-insecure si Coco Martin sa mga action scenes. Di ay. Pulba dahil. Pero mo lang lagi ang problema lang basin sa ato lang po na Brad. Nakita kuan kita sa mga mitikuloso ta sa mga ngana. Kay basin the usual gihapon nga ang Pinoy ang acceptance sa Pinoy. mo gyapon nang atoa ba. Ano lang para mas makarelate Lavender Fields o mo katanaw kami kasunod mi. Samo kayo mo nang dili maigo ang kalaban kay matag mag-abot. Mag-speech Mo istorya pa mangod. Papatayin kita. Walang yakad kahit mo ginawa. Kipo sila tatuhuman na tala. Pag ana di, nakaiskapo na sa. Nag-away-away, nag-ilog-ilog. My nag-iskapo. feelings for you has never changed. You destroyed my family. Uy, mo English na sila karon no? Yeah. Uy, sa una Para na- emphasize. Uy, sa una, awkward kina sa unang English na kuan karon pinaanan na ta, no? Oh, pero Lagi sa Ano ba? Tama ba? Pero gusto May na ko kuha kay ni Drew ba? Correct. Kuha kay ni Drew ang balik-balik mga... niya ba? Mga linyahan, no? Pero mo na yung gingon, di ba? Pag mag-meet, Yeah, true. patay na tana, maigo na tana. Mo istorya naman sa bay. Sinong bagay? Inagaw mo sa akin ng... Dawa na, ka-escape na saan. Ano ba? Klaro na kayo Dili, nga nanam- subo sa director. Kamo, Klaro wala na lang kayo. wala lang mo nakakuan nga. Nana na siya sa una. Kadumdum mo ng anime. Kanang grabe. Idol kita. Tama.
dayon. Papatayin Balik na po kita, dayon, Eugene. Gusto ko na tama, di ba? Nagbalik. Papatayin kita. 100%. Dugay kayo. Lugi kayo mag-ama. Mga ghost fighter. Mga lupin. Ikaw na talaga. Ano nangyayari sa kanila? Wala. Dugay kayo. Tama ba? Nanom din naman. Prolong. Katapusan mo na ngayon, Eugene. Ano man na siya. Sige. Pero Pero in fairness sa incognito, ganun lang, kailangan pa i-improve. Dagan pa. Number 1 ako dili pa kay tag yun maayo sa kanang kisabay ko na ng mga costume by Solobong. Kisabay in charge Kuanan man na kana design, suma wardrobe design. Wardrobe style. Usahay bisag Stylist. fisherman Design. siya pero klaro kay nga bag-o ba. Bagong palit sa SM department Correct. store. Correct. Ano bang Bagong tahi. tanaw ra gutong usa tong movie ni Kuan gatong si Dakog Lawas na ang story nga nagyapon nga abduction, di ba? Bulingit gyud siya bay. si Kuan. Usahay si Extraction. I don't know lang kung 4K manggod imong TV. Yeah. 4K, my guy. Kita na mo. Tenda ko kay mong LED, di ba? Wow. Usahay lang kayo, makita ba yung makeup ba? Nang maklaro yung na blush on gamay. Bisag ang Yeah. dugo. O, ang dugo, brag lapsaw ra po. Yung murag, uy, pink ka. Nade dugo nga pink. Tama ka no? Pwede na no, basin sa texture na sa TV na to? Di ba? man. Naman lumingon nga, sir. Sa cellphone daw natanahon. Di man, Di ba nahalata? Pag-abot man ko dito, ay hapos na ningon nga, naday dugo ani. Magtunaw sa mi, ma'am. Pero ang kanang sinina lang baka nang sa ubang nasod, kuan gid ba kanang may lang gini mo nga siguro artista ba, ma'am, ito po yung gamit ng mga may so Lagi mabaho. ba? Maamoy. Lagi kay ang artista man gyud dapat kung hugaw gyud pahugaw gyud. Hugaw gyud ka. Dili na siya kon. Karaan, Uy, si karaan. Daniel Kana ba? Padilla ra ba ni? Kapila naman ta nai-eksena nga ng farmer pero mailan nimo ba nga ang kalo di pa kay gisi. Oo. Bisa pag gisapaw-sapaw tong mga checkered na. Pero mailan gini mga bag-o gini sa exchange gift ni yaning na-receive atong Christmas. Bag-o, ano ba? Kada ba ang puti kay puti ri kayo. Unya ang gisi-gisi nga sanina bag-o parang gihisi. Gihisi, ba? ana. Murag ana ba lisod kayo. So, di ba dili pa nga medyo di pata pero in fairness sa fighting scenes ako. Kalabang kailangan lang gyud ta og Multitasking mo gud sila di Arp. mausad. Murag para kita ba? Ikaw taod, ikaw kuan, ikaw host. Ikaw tarpaulin. Ikaw tarpaulin. na. Tama. Nagreklamo ka, Nagreklamo ka. Di man gud kay ang atong budget man gud dili pang Netflix. Next time ka nang pa Netflix ha. So mo lang akong giingon. So incognito you have to watch. And in fairness, so Star Creatives you're listening. Yeah. Ganda na. I like it. Pila na ka episode Itag na ron? to sila karon. Ikaw pat na nga episode karon ba karon? Hindi na, Murag mag-open. 6 na. Ay ka 6 na. Episode 6 na. Okay, anyway. Actually, layo rin ang topic. Brad, ano lang, Brad? Bahalag maigo ko, ani. Wala. Kita, nakatisti man kita, we're working sa private. Uy, ikaw ra. Yeah, da. Kita rin sa ABS-CBN. Oo. Di ba? I'm sure kita nata experience. Nakaroon na natakaroon as public, ano ba? Public employees and public servant. Wow, naikon eksena mga ila. Hi. Congratulations, Sir Juan. Uy, congratulations si Juanito. Oh. Yes, congratulations. Naburos na. Nanay ka Yeah. nanay ka doha. Yan na, sir. Yan, na. Gi-post magun niya. Si Paulo day moy nangay siya advice ako. Saon man gid nga man. Siya nga hubo ang brief. Si Paulo hubo di ay. No, di wa sila kabuo pa. Ako kay murag napamang koy murag. Ay, ako kay murag napamang koy murag pwede excuse, di ba? Kaya di naman long distance man gud sila. Na pwede ra. Si Paulo ba? Muna lang concern natin. Napaw hubo lang gid ang brief pa. Unsa man gyud ko ni ana na. Niabot na atong unsa ni sir? Honey cheese. Honey cheese. Sarap. Pwede na sa diabetes. Picture honey Son. cheese. Feeling na ako ng honey cheese, bro na isagol honey ana tapos kind of cheese. Tama ba ko? I'm not an expert. Feel po Pero na. I'm not an expert about the way I look at it. Yeah. Like Pero murag na visual lang, murag honey. Pero murag na green unsa man na siya kaha? Greenish honey. Dried parsley. Dried parsley. Parsley. Okay, balik ta. Topic na to very quick lang. Ikumpara na to ba ang private versus public or pang-gobyerno? Government, anything, government, nga companies, government agencies compared sa private ba? Ako makarelate na kita lang gikan beta sa private taon sa karon din. Labi na karon kung sa ba ang mga
that you have to understand. Sometimes, na ibang mga tao nga, anong nga naman ang gobyerno, anong may nga naman ang gobyerno. Karon bitaw, medyo, siyempre na naman ko sa government, makaino din ko. Ay, bantog ra. Bantog bay. Kanang murag di gyud ta ani mo. Ano say medyo ma-hopeless at biya kagamay. Na murag ngano de. Oh, give kanila nga para makarelate tanan. Sa private na may private car. Ibutang na to nga naguba ang sakyanan. So nay pisa. Ibut na to ang pisa kay gamay lang kanang murag bolt lang gamay mga tag pisa or piesa? Piesa. Piesa. Ayusin. Ham and cheese ni nga piesa. Ang botol sa pudan eh. Hungarian piesa or Hawaiian piesa. Yes, sorry. Piesa. For example, ibut na to tag 150 lang siya, 250. Barato na. Sa private ba you can go directly to the manager, to the owner. Sir, guba sir, kailangan palitan ng pyesa sir, kailangan. Sige, pila mo na palit. Ma-repair, daga na. Sa government ba 250. Kasi 250? Ang pesos, ang pyesa nga. Siyempre, ikaw driver, rigyo ka mo kung mong bulsa. Okay. Musumbong kasi mong department head. Okay. Kaya sir, dili makaandar. Iba itong city engine ni guba ni. Mao ba? Ato ng IPO. Ibid na to na. Mangita patag supplier. So mo na 6 months lubog ang imong sakyanan. Dahil sa 250. Tol sa 250. Pyesa. Now, naiuban magpakahiro kay dato. Ang driver pwede mo akuan. Pero bay, dili gyud mo na imo ginang dili ka ingon nga maripanan ka diretso. Because of the process. Ngano nga naman ang process kay grabe man kwarta sa katawan man ang imong gigamit kay LGU. So mga na po kami mo adto na sagka magbidding na sagka or except kung naiuban mga ako na dongga naiuban mga like labi na sa mga probinsya in fairness to them na sila'y moraog ka ng namalit na sila daan og supply. For example, kabalo sila nga mo na common nga perminti guba ana. So na sila i-own nga. Kasi man nagaling ka ng kung ang tool sa mga toolbox ang warehouse kasi tawag ka ng repiranan sa mga sakyanan. Kasa? Nasa kung dili pod kasa? Murag kasa. Usa man tawag labi na naka sa carpool? Carpool ba term na? Kung di ipamutang ang mga isa ka nangunot ng kwansa basta something like that. Nga naiinga na nga sila nana po sila pondo. So maybe maayo ang purchasing, nagkuha na sila daan, nag-PO na sila daan. Pero again, kung dili by available, tapos maguba na, bisa pa kung saan ang kagamay, iagi na sila nag-purchase, dugay kay proseso. Pariyaran na sa itong opisina, mag-request kag bond paper, mo na usay maglagot ta, kita na lang mo palit sa bond paper. Tama, di ba? Di ba sa itong opisina yung hanap bon? Kung mo request ka. Sa opisina, ito aman. Di ba? Kung mag-request ka. Di ba? Maagi, di ba? Ginoo ko, maabtan pagpila ka kuan, ginoo. Kasi proseso, sige, basic. So kung gusto tag bond paper, mag-procure ka. Procure. So, sa style na to, bahato na na. Then mangita pa dayon, mag-ano ka, Nabay online, nabatay online sa... Adili ba yung so, sa paper yun. Paper yun siya. Then naman tayo system, pwede na siya mugawas dayon. Pero kailangan hindi ka po kag-print out. Kaya mo man na siya ang imong ipadagan. So ipapirma. Bali, ang pila ka papil niya itong giistoryahan ko. For example, for a bond paper. Medyo dagan gina. Dagan good siya. Unsa nga dagan? Pila ka offices agian? More or less 5? More or less imong tanaw. Pila mo pirma na? Upat. 4 o 5. For that bond paper, di ba? Yes. Muagi ba na sa CGSO, muagi sa budget, muagi sa accounting. O see, for a rim ha, mo lang gingon bay, kung private ka bay, wala tayo bond paper, ato dito sa national, kana. Kaya may petty cash. May petty cash, gawas. Sa government bay, mo nang makita ka, matingala ka, dagang kisakyanan nga, mato ka sa likod, mga guba. Kay dili man diretso ma-repair. Kamo naka-private na ba mo nga company? Unsa nga company? Wala pa ko naka-try. Ako, Forever 21, daghan na uy. Unsa man? Forever 21, sa Chowking, sa Karimadon. Daghan ako na agyan. So kung na mga request, something. Ang diretso man, inchigeda. Inchigeda man, kay naaman good ni petty cash, na po ni revolving fund. Kung na kailangan lugar office supplies, na siya budget. Na ay na petty cash nga monthly, na siya replenish. Ganun di ba na ma-apply sa public one? Like, tungkol sa COA. Kay pwede man gud na maguna sila nga, kung government ka, for example, kwarta lagi na sa katauhan. So COA, tanawon gyud kung ana ba ni agi ba na sa proseso, kay basi nag-order na mo. By the way I look at it,
mo na dapat usabon sa system and dili ni sa ingon locally. As in the entire ginasa nga system dapat. Do na anak karon na nanay burag gi-propose karon na. Okay na napoy gibutang. Tortilla pizza. Ay, kalami. Kadungog ko sa nag-ano-ani. Sarap. Murag diri na siya. Alam mo, in fairness sa Tom and Tom's, di lang sila nga ng parang muffins lang and coffee, no? Kompleto, no? Salad, they have food, breads. Breakfast. So, nanagin day tanan diri. Mag-group study ka, talagang kay pansakanan. Unsa di siya tartanilla? Unsa di? Tortilla. Ha? Tortilla. Tortilla. Oh. Ang LL. Tilawi daw Why ninyo. na nila siya Mupakpak karon? na lang ko ninyo, guys. Kung lami ba siya. Tilawi daw dahi. Lami, oy, cheesy kayo dahi. Ala, there is mozzarella. Bantay-bantay, mayabo. Tanawa ka lagi. Okay, tanawa ka. Tanawa, grabe ka lami. Grabe siya kaano kay... Init pa. Oo. And Tom's, again, na diri sa Uptown, ha? Abay diri sa 7-Eleven sa may Masterson's Avenue. Sarap. Matagak manggod siya. Ana pilo ana. Ang stretch sa mozzarella. Tanaw, sinasabi ko Anaon mo guna nimong pizza piloon. Ay naman ko tinidor go do. Naman din Oh, na tinidoro ano, pak. Tapos ana, ibalik sa topics na eh. Klaro gini sa camera karon. Balik sa Ana. Lain kayo pagkakuha kay ba ka nagapamista ba? Nagpailag yun ba nga? Ginuko gapamista ang bayot. Sinasabi ko talaga sa iyo. Ikaw man na so na touch move man ka karon. Ana, pak yan. Ayan. Ay kalami. Ay Kalami sa sarap. Correct. Sarap. Sige nga, tilawin na. Tilawan man. Naglisod ko mo. Ikaw masiguro ka na. Ako naglisod ko. Sinasabi ko talaga sa iyo. Akong mic, oo. Lisod kayo. Sarap nung tea. Op. Mag-check lang ko sa akong sugar kung Op. Ululul. ay sarap. Ay sarap. Sarap. Yan, yummy. I see. Oh. It's pretty yummy. Lami do. Bakpak lang ko ninyo. Ano di ba ka makaon? Salad ako. Tong sugar basin mo spike. It's really yummy, cheesy. Kaya naigatan-aw lugar. Ano lugar? Kung way gatan-aw. Balag magsakit. O siguro yung nagtanaw kay Kaon sa to, nagkaon siya og street foods gabi. Lami mo gayo, tanawa din ng hupong akong tiil. Guys, public versus private on employees. Hala. Kung ano na, apil na lang po dayon ang kuan, ang offices. Government and public. Government and public. Government Uy, wala and mi private nag offices. kaning amo we're just sharing mo gining nga kahitabo. Wala mi nanaway sa ano Pero mo ning nga kahitabo by promise. Yeah. Sa private ay sa public na ay work-life balance tungod sa fixed hours sa work sa office kay di ba man ta basta-basta maka-overtime kung walay memo or walay anything. So sa private bali imong pasabot ka ng siya pang mag-overtime ka data walay memo nga kailangan kay overtime tabla ka. Dili ka ma-paid ana. And sa sa private kuan magud anytime ka maka-OT basta kung need ka sa inyong boss na kinahanglan na i-meet dili siya madala nga 8 to 5 lang kamo or kamo dapat yun mag-extend so bisan og walay prior notice or memo nga mag-overtime mo mapugos jud kag overtime kay tuod namoy ginaapas lagi whereas sa public sa government offices dili gid naagid siya fixed nga hours nga magtrabaho lang ka so naay work-life balance kay may mo ma-budget imong time kani nga time trabaho ko kani nga time pang family na. So dili na siya permi ga kahitabo nga magdala ka og work sa balay kay mahimo ra nimo sa office. Pero di naman mo-apply sa kakang konsehal. Kay murag kailangan ilay man pod live bisag Sunday. He's wearing many hats man good. So mo nang busy kay siya. So kana. Balay nang hupo na to mga tiin. Munang maulaw biya siya sa ato pag magkuan. Na nandi bitaw tama sangpit pag siya na lakaw. Kanang lisod kayo ba kanang sa private nagyud kay manager. So under ka siyang department supervisor. So if ever medyo palpak ka, pwede gid ang manager mohatag sa imong memo. Kasab-an ka. O pwede gid na mahimong grounds nga pwede ka di marinyor matanggal sa trabaho because nai-respetar ba, nai-hierarchy ba. Dili pwede ka nga moadto ka sa butandog sama sa EBS ana man matag department so naay
manager, radio manager. Muna akong kuan sa una. Tapos sa radio manager, ang next nimo is ang station manager. Di ba? Tapos sa station manager, more than ang naay area manager. Di ba? So dugay pag pinaka dili ka pwede mo shortcut dito. Ang imong direct is ang imong yung kuan. Ta ako mga DJ is under sa ko So kung for example na sila di maayo, pwede gyud nako siya memohan, taga nako siya kuan by akong memo, pwede pa nako siya ipasuspend. Kay tungod kay di nga maayo. By sa government by dili pwede kay medyo naay tao na siya ni kuan or ang nagpasulod anak niya si kuan nay politics bay. So ang tendency mo na ang effect, ang bad effect ana is like for example kung ako ang department head, butang natog sample na to cleanro ana. Gusto na ko nga gwapo ni nga department kay mo na kong buhaton. Takunay gibutang diha ang politician baka nga tao under nako. Tay butang natog lousy siya. Tatong dili siya maayo. Pero gihangyo siya sa una. Oo. Nga isulod diha. O di ipasulod na kay imo ha. Tay butang tong lousy siya di mo wala ko nga nay lousy. Sample lang niya just for the sake of kuan lang discussion. Kunwari wala siya nagtrabaho, siya ikaw galingon. Ikaw ba bisa pag under nimo siya but tungod kay medyo na politician nga or na nihangyo diha konsehal ba ka ha or bisi mayor ba ka nga diha sa dapat dili ka basta-basta ba nga makapangasaba niya. Kaya ang tendency na musumbong mo na siya giinitan ko dito sir pwede nga na butang. So ang tendency ba ang may tapos mo department wala na pod mapulpul na saga for need yung operation. For example naka sa RTA pasulod na ang tao diha sa RTA mga na iwat if kundi siya magtrabaho, mukuan siya. Ang usay ang uban, tana, kung na uban makadungugan. Medyo confident, di tamatandog diya. Si Kuan ang nagbutang sa ako diya. O di ba, nakay-certain nga politician, siya na, ako tao ko niya. Di ko niya basta nga makuan. Diya atong problema. Kay magkuan. So, bisa kung saan ni mo yaw-yaw sa kuan, nga nung di muling department, o sahay, ikaw po department, di na siya ka makapalag. Di ba sa di mo masulti sa media nga kuan di na ko na kana sir law sige na siya. Iyang assignment ana matag alas 5 pero mohawak na siya. Hindi mo natanggalon sir. Lisod kayo kay tao man gud na ni. Di man ka pwede mo ingana. Muna ko nakita nga munang problema ang movement sa atong government nga murag diri gyud ta problema may kala. I think it's a Filipino culture nga kanang backer system na apataan. Napaghapon bay whether we like it or not bay. True. Di siya mawala. True. Di siya mawala. Bisan pag basta di ba mag-apply ka. Miska qualified na kaayo. Patabang dito sa imong tito dito nga kuan. Patabang dito sa always remember election period, kampanya. So kaning mga mutabang sa kampanya ang nana na na makasulod lang. Makasulod lang niya akong kandidato ron. So pag sulod sa kandidato, kabalo na mo. Unsa may sunod? Kabalo na mo unsay pwede buhaton. Magkuha na dayon, mag-expect na dayon nga baka basig pwede ikaw lugar be. Trabaho diha. Ikaw lugar be. Ikaw konsehal Romel Alaba, nakadaog ka. Usa ko sa mga nagkuan nimo mag-expect na gyud ko dayon nga dapat imo gyud i-priority bay. Tadaw bigay. Di ba? Ikaw siyempre imo na. Siyempre ang gusto ng mga tao kanag yung worth it mo trabaho gyud ana. So mo nang akong advice sa inyo sa sugod pa lang magklaruhay na gyud. Kana bang before kana mo ana sa mo oy kanang Elvis. Tanan bastos. Wag na ba ko nakakita ganyan. Nag-share ko tag parsley. Di ay. Elvis Parsley. Ang taba ng utak mo. Taba ng utak. Nakakaonggong daghan ng vitamins. Kay kumiyong karong Sam. Mayong nga Sam. Kabro kanang kami bahala sa imo, kami magtar para sa imo ha. Basta kay amo gusto nga mudaog ka. Kung ikaw Sam bag-o ka, I would suggest mong ka nga maklaro ay tadana kung sa mangyud ang sa man nga support o naana ba. Mobitang uban, mas may lang klaro nga ang imong pagtar na kay honorarium, bayaran na lang kanamo. Para pag human ani walay. Pero siyempre pag nagsugod sa ka, walang-wala pa man ka. Sumusugod sa ka sa volunteers. So ay gyud kumpiyansa may nang magklaruhay gyud daan kay basta pag ingon. Pag ingon nga sir ako ba nag-volunteer sa imo ha sir. Tadayon pag nag-volunteer ko dapat automatic sir nga ako gyud dapat dayon naman. Wait, na nag-volunteer. Dapat sekretary ko diretso. Correct. Napoy uban nga motabang kuno sila nya ang ilang pangayon nga utang kabubuton kay mabuhion na gyud nimo sila. Tibang pamilya. Ay ana mo nang sa sugod ako I would say
magklaruhay gyud sa sugod pala. Ladies and gentlemen, for the slicing of the cake. Cake cutting ceremony man din. Di balik ka na mo ibilin dre kana inyo. Anong magbilin mo sa mo og kuan. Ha? Ayo. Uy, damay-damay na ni. Damay na ni. Sayop to nga idea ko. Correct. Okay, anything usa pa. Kani last. Ayun yung kalimti ang sweldo. Nga pag sa gobyerno gani sweldohan kino sinasabi ko talaga sa iyo. Nagya po disadvantage din. Tama ba sweldo di ay. Sa una sa private kung mahulog ang pizza 15 sa Sabado o Domingo, matik na Birnis mosulod na bay. Bisan pa og kanang mo pay pagsulod lugar nimo sa trabaho nya tulo ra lugar imong agi kay cut off na. Sweldo na nimo na ang tulo ka adlaw sinasabi ko sa Og iyo. kanang ma-delay bitaw nagi din ang labor union mo ana din. Oh, correct. Kami ang ay tama sakto ba. Correct. Labor union ba mo suporta ba? Ano man ni nga ko ana na ba? Kana pong ang length of service sa private pag 6 months na ka. Correct. Qualified pwede na din ka ma-regular. Regular, Regular jud tama. ka. Kay maigo man ka sa kuan. Tama. Endo. So yan na. Diri reklamo ka sa sweldo o di ka mo kuha ka napansin, tistig reklamo, di ba di nakamarin yung sunod? Balang 3 years ka diha nga JO rejug ka. Paano ka na? Ako, I'm just okay. Diyan na human ang kuan. Di makalaw sa. I'm just thinking ba no, and sometimes I'm a little bit frustrated no sa ba nga. Dapat diri ta na magsugod ba sa kanang before ta magbuhat og policy for the entire Philippines, the entire country. Let's start first sa atong own system. Yeah. True. Ba? Kanamang sa atong own sistema ba? Kanamang diri sa ta mag-una kanang. Dapat ang government offices palang daan mo'y number 1 follower sa rules and regulations that they created. Correct. Kay English na ni bay. Dili ni sa unsa ha, pero ang private mahadlok sila nga masumbong sila silang employee if wala pa sila 6 months, wala pa sila na regularize. Sa public dili kay anak ka wala kay kanabitaw wala kay unsa ba gani confidence nga mosumbong ing anak kay mas mismo ing anak na ang practice mo na siyang custom sa government offices na kung JO ka gid ka dili gid ka ma regular unless na ay item or bisan pag na item qualified kaayo ka if wala gyud mo tatak o approve or accept sa imo wala gid ka. So ing ana ba ang number 1 violator sa laws as to employment diri sa Philippines is the government itself. Government mismo. Again ako ning klaro na dili ni siya kagyan di oro tong istorya na the entire system niya sa tibok Pilipinas niya. And also for the information of everyone pod, ang gahawid sa mga employees sa government is the CSE or the Civil Service Commission, CSC. Sa private mo na ang DOLE. So, diha day mo nang makasumbong ing ana. Ang Del Monte, asa man ang Del Monte? Sa CSC mong good. Ang katura pong matawag nga employees, dili na walay appeal ang JO and casual kay project-based na sila. Tama. So yeah. Di ba? Daghan knowledge ni attorney ni. Abogado. Mao gali. Ang job order do kay dili government employee. Dili kuan ka kanang self-employed ka, service provider ka. Freelance lugar. Ingana, freelance. That's why nga naatay ka ng, nabitaw tayo every year nga gina-renew sa BIR. Tama. Muna kung kuwan nga, sometimes marag frustration mga bay, kailangan ni siya buhaton sa whole system. Pero marag gibuhat na ni Duterte in a way nga marag hinay-hinayon og kuan ang system katong one-stop shop nga kuan ba marag ingana na din. Siguro next step siguro ganing lang wala nakaayo natutukan gyud diha gid. Siguro pud kay ang atoa manggong system of government dili pwede magdagan twice ang na-president na. Whereas dili para sa US nga para si Trump naka-serve siya for 4 years sa previous nga kanang terms niya tapos dagan siya again wala napildi siya tapos karon nakabalik siya. So kato yung nabiyaan nga kuan pwede to niya nga gi-stop ni Biden, pwede to niya ibalik. Dili sa Philippines, dili gyud kay lahi naman pud na tao. Gyud. Posible nga. So ang problema pag ginato kay every new leadership, new policy na sad, new na sad, projects or something, ana ba? Muna ako nakita ba nga babag nga as a whole. Again, amo ning gisulti kay kani nga sistema di man isa ingon nga
sa Cagayan de Oro, whole system ng nita as a government sa Tibok Pilipinas. Munang makita ba nga munang hina itong progress ba? Correct. Kanina ni ba pag di gini mo usab, Correct. or I don't know ba kung nabay mo stand yun nga usabon na nato ni Kimor, nahitabo naman siya nga makabenepisyo mo. For example, kung politician ka, makabenepisyo ni. Di ba, tanawa kung bago ang mayor, Tibok, City Mayor's Office, pulihan na punta ng tao. Correct. Di ba, akong tao, Correct. puli na sa, what happens na katong previous? Di ba, Pero so mahilog. Pero si Mayor murag wala man niya gitpulihan gitanan, di ba? Well, at first nagsugod, nga nagyang naitabo nga. mo. Dili pulihan talang department head sa kay Painan. Pero mo lagi, pag itabo mo kadugayan kay uy na magiuban mo tipas yun. Medyo makita nga mo di yun mo sunod. Ana ba? So, ang ending, hinahinahaya pa ni mo pulihan. Pero, napuli-puli na sa happy na sa election. Correct. So, mulaylo na sa Ana ba? Sa public, alas 5. Pag 4:30, hinahin na naghipos. Hindi na naglinya sa kuan. Ay, nasa biometrics na nagtanaw na dito, sinasabi ko sa'yo. Di, pag abot sa 4:30 man gud mo ano man ta. Tapos, burag sa mga, like for example, mga naman tayo public resort sa, ato ang private bay, the more dagan customer, murag malipay ta kay dugang sa public. Maglabad yung ulos, ay, dagan po yung tao. Pero di malipay nga daghay customer. Burag ana ba? Ang private bay, malipay ka kay dugang mayon ni sa negosyo. Overtime, magbuhat tag palisiya nga unsaon ni nga kuan kay daghan tao ana. Maningkamot ta nga for example, business permit. Ako lagi nagunona lang ko, I don't know lang kung kaya sa Nibo 6 For example, renewal of business permit, di ba? Kung for example, lalimang kag niana na gud renewal money ko na. Kung pwede pa lang mag-set up tag ingani burag Tom and Toms nga naikapi, anli, ana para ganan sila mamayad. Tapos aircon, bugnaw, di ba? Ingana man nga to, di ba? Sa public bay dili man to bayad gyud mo dia. Ay na mo sikuan dia. Ana ba? I think diha sa ta problema bay. Correct. Kana bang burag ikaguol nato nga burabag ingana ba pag alas 5 out na, wala na, human na. Pero unsa man po yung mga advantage sa government naman po na yung mga advantages. Sa food ba, di ba kanang balo na to 90 per person? Sa una ba katong ba naman tayo mga meal allowance? Meal allowance. Dapat tayo meal allowance sa public? Di ay pa. Wa man tayo mga meal allowance. Sa una mataglakaw na meal allowance. Di ba? Taguan mo 80 per head. Ano ba? Pataglay lakaw. Sa ato ba, wala mo na yung ana. Salamat na nandiyan mi nga generous among mga oma karon. Thank you to Ma'am Ling. Correct. Pag lang pa mag-order para Maka-CPA mi At usahay. least, mamauli ni nga busog, di ba? Sa bagong lipunan. Correct. Pero I'm sure- Lipunan. Sige, sa ato okay man sa ato kay mardi kita kuha na ng food marag abunda-bunda gamay. Thank you Lord. Pero sa uban ka nga mga kuan ba? Like bisod ba ka gyapon sila or Really, ang mentality Ah, lang yun, kabalo mo, ang mentality lang yun na akong madunggan regarding public. Like, for example, doctors. Akong nakuiutol na ako, akong igsoon doktor. Public doctor siya, regular na siya. Dili ko na ma-shutdown ng gobyerno. So, mabuhi na sila for the next. Kung kana lang, malipay na sila. Kaya naman nilang trabaho. Pero dugay lang ang bayad. Kung bitaw ang ubang tao, maingon nga, yahay mo na siya kay gobyerno, ta regular na. Kanang word nga regular ba? Kay kabalo man sila nga basta government. security of tinuod. Nga na kaya ang gobyerno di maging na murag ang percentage. Ang EBS galing dako na bigyan na to di na mag-shutdown, na shutdown pa man galing. bilang. Bilang. Wala biagid na close ang government. Ang government bisan Yes. nag-COVID, di ba? Naagid gihapon, padayon gihapon ang bay. Kana na ko madunggan like kung teacher ka, naiuban private teacher, gusto gyud mag-public teacher kay mas ang mga pulis. Army. Kana lang gid ilang una-una nga mas Correct. okay ning kana nga mga benepisyo. Kana mo ikuan murag ilang gusto kay kung dito lagi sila sa private atong istoryahan o man ta kabalo ang kumpanya kung aasaran na sa kutob. Kita sa private gusto ta makatrabaho sa dinagko. Mga target mga Nestle, Philippine Center. pag-graduate ano ra? Graduate kay. I feeling nga the more dako ang private company, mas dili masara. Murag ana ba ang imong gusto ba? Laiman, ang ako kay kuan man ang orientation sa ako kay mas dako ang sweldo sa doktor sa public. Ana. Sakto gyud kumin kag na 13 month pay nagi 13 month pay. Medyo delayed lang gyud. Kanang word nga delayed, murag government yun na. Sa private, would paspas ang promotion.
Ayo, correct. Yes. Tama. Basta sa promotion. Sa government dapat mamatay siya. Muna ang principal magkalusay-lusay kay ang assistant principal magsigig ampo. Correct. Natana magsakit siya, nasa tuberculosis. Basta hindi mo sulod na dayon ang kanang political kuan, kanang mga politics kay murag biklon man kung kinsa ning nagdumala karon murag biklon din siya. Kuanon dayon ni pangitaan din ni istorya nga kuan. Pwede. So nga na, tama ka. Ang kanang promotion ba? Kumukumbati ka, maayo. Uy, pag pwede, pag next year, pag bro, okay ka. Promoted ka. Sa ato, sa government, wala. Mintras ang imong department head, buhi pa na. Silang yung kakampo, nga tana, ma-diabetes siya, di siya mo tumar siya maintenance. O ana, so pag wala, di ba? Or mo retire siya, o ana. Tapos sa gobyerno pa kang hantod, mintras okay pa, tiguang pa, larga. Sa usa ka restaurant niya na 5 ka tao from government, 5 ka tao from private. Kinsa may atimanon kaayo nila? Depende. Kung nailan sa kuan bartender, sa bartender sa kuan. Di kay pag ana didto ang kauban niya didto kay mga kuan man. Di man kay mo yung sa government employee, pwede man sad kuan, depende man imo giingon kung mo yung government kung konsihal. Okay ra. Pag ana si konsyal dito niya danhi kay mga CEO sa pero kami manggod naman may sa kategorya nga elected officials man gyud mi. Pero we're talking about kanimang mga trabahante as working as nasa government. Kana man ang imo. I'm wondering lang ba pud ba kung kinsa ang mugasto kaayo, kung kinsa ang galante, kinsa pud ang depende kung department head ka, medyo okay. Nga na ba kung kinsa pud ang motive sa kuan server. Kasi mas mayo mo hata. Sir, ang among tip sir delayed lang sir. Dali po sa Philippines, wala na siya na murag na culture na to nga mag-tip sa mga restaurants, sa tanan service providers. Naaman, di man siya mo-agree Di man siya pero wala siya na culture na to. Pero kung sa gawas, murag kuan na kayo muna akong pangutana sa una. Pero sa Japan ba, insulto na sila? As in? Hindi sila ganahan tangan ni mag-tip. Pero sa Amerika, insulto kung di ka mag-tip. Yeah, sa Amerika. Magkuhan gyud sila. Wala tips. Magbiling gyud. Sa Japan kay sa ila dili nag-service ko. Kung imo kong gibayran. Pero kay grabe kay ta usay galante kita mo tip pag restaurant kay marag kita change. Ana. Sa China ba to nga dapat pod nga na sila feeling nga di gyud kanila undangan hantud sa di ka mo surrender, di ba China to? Sa China ba pagtanong nila nga para nila insulto nang nisinaw. Nga nahurot. So dapat ilang kuan nga hantud mo undang gyud ka nga dapat na nagi mabili nga. Tama na, okay na ko, busog na kayo ko. IDI ba? Oo, sa China. Sakit na sa Pinoy, di ba? Pag nababili Pinoy, GDI, Pinoy, GDI. Dili, sa katong neto mi sa China, ingana ba nga. Dapat, pagtanong nila nga, uy, pahurot na, serve na po, pakaon na saga. Kay dapat, niundang na kagay, okay na, busog na kayo ko. Kaya kung nibiya ka nga, hurot yun, Pino, yun. Uno nila nga, barag wala siya na satisfy. Barag ang ilang pag-serve, barag nakulangan ba? Ang mga Chinese, mga overthinkers. Kuan siya ba, like, balik ta katong mag-tip ta sa restaurant dani, muna akong question, mag-tip ta sa restaurant, pero kung mukaon tag-karinderya, mga patag sabaw. Murag manguan, pag maminta huso, pagin ba? Loy bito kay ba? Tag-karinderya, tagamay, pila ra ba ginansya. Murag gusto na ako nga, ibalihas daw minsan, pag nakas karinderya, keep that change na. Bro, for example, ang imong sudan, 18. Tabayin timong gihata, napangiyo ang dos. Okay naman, okay na. Natana. Tama ka. Okay, para tabang nila. Sa social kay, mo pa'y gamay regi kaon, mo pa'y mahal ang presyo. Nagtip pag yun. Nagtip pag 100. Sa restaurant, bitaw, masuklian kag like 12 pesos or 20. Nya, di ba naman asilay kanang something folder nga gamay. Maulo kag kuha sa sinsili. Yan ako, maulo ko magkuha sa sinsili or kanang kuhaon ako sinsilyo. Ay, kuhaon din imong sinsilyo? Kuhaon ako sahay pero pulihan ako 20. Wow! Ana na siya. Kay maulaw lagi ko po. Ikaw ba kay dili ka loyal sa atong grupo kanang 20 gamito na to na. Papel, specify. Papel. Nabi to uban na one time nga na makauban nga wala man og tip ba so nagatag sinsilyo tagibilin nimo. Wala sila kom sila nagkuha. Nakalingi, huy tip man to nimo gitabla. Tip to siya tip ano imong gitabla. Wala man ka kanang kuan imong driver or imong assistant dia bagman nimo nga gikuha to ana wala. Wala gidungagan pa. Kuyaw na tong driver gidungagan. Sir gamay ra mong gibilin. Gidungagan. Ngano man na district 1 na sir leader.
Kailan ko sa kon, baga na ilang pamilya sa makanhan, sir. Gidungagan na yan. Ingana ang kwan. Ingana ang diferensya. 5 ka pamilya gipakaon na sir. Pak. Sigurado na. Ganda ng ambience dito sa Tom and Tom's. Yeah. Natural Thank you, light. Tom and Tom's. And again, open na sila 7 a.m. as early as 7 a.m. So, if you guys nasa uptown, medyo di na mo ganan mag-cook, mag-break, tapos medyo busy na. Tanang mo'y kailangan apason po. Yeah. Okay Okay na mo po sa nilang Tom and parking Tom's din eh. uptown. Daw Yes. yung parking galing ho. Daw kayo. Dako kayo. Then kompleto sila. Sunday to Thursday, 7 a.m. They have to 12. Na sila brunch, pasta, everything. Oh, dagang kompleto. Branch nila. Brunch, yes, no. Tapos kompleto. So, na coffee, nice. Pero Kami nga wala sila iti yung na lang rice mi. dire. Ha? Wala ba yung rice? Yeah, wala sila yung rice dire. Wala yung rice day sa South Korea? Mama. Tapos, again, plan ako nga medyo likay muna sa coffee base or coffee na sila yung mga tea gapon. Yeah, nice. Dagang salamat sa Tom and Tom's and again, katong among gistoryahan, private and public, amo lang nag-share o sa among mga experiences. Wapon mi nang ingon nga gikantsawan namo sila pero murag dala kantsaw pod. Well, kung nasa lang mga experience diya sa private, pili nila, disagree sila sa atong istorya. Yeah. Pwede na po mag-comment diya para makabalo po mi nga. No. True. Please. Tapos, kung na may pa-shoutout diyan, ano pa-shoutout? At yung shoutout sa sunod na tong episode. Lagi, Yeah. pwede, no? Pwede ilista nato na. Spotify and YouTube. Dagan salamat sa inyong tanan and dagan salamat sa Tom and Tom's. Siyempre, kauban si Sam Painas. Sawadika. Master Poppy. Yeah, baby. O siyempre, si Drew Dalapo. Kinikon si Bernie Bidog-Bidog. Si Juanito, nga na dito siya nga among technical karon. Dagan salamat, Tom and Tom's. Ingat mo tanan. I love you all. Bye. Bye. Thank you. Tining.